Okay. Ani ana usab ta karon sa atong bulaton. Ug mayong hapon, Adlaw ra. mayong adlaw. Mayong adlaw. Mayong O adlaw. God bless. Yan. So continue ta dito sa gihisgutan natong mga naagi, Brother Del. Unsa ba tong hisgutan nato dito sa part 1 nga topic. Sige, Brad Sid. Atong nahisgutan atong aging video na to sa part 1 nga ang unang gibuhat o ang sa unang adlaw ang gibuhat sa Ginoo is ang kahayag. So kini bang kahayag mao na ba ni ang kini bang naghatag og kato ba nga nanghatag og kahayag mao na ba ni ang gitawag nato og adlaw karon o kining sana to karon mao na ba ni siya nga kahayag ang naghatag og kahayag atong gibuhat sa unang adlaw? Ako sang basahon, Brother Del, no? Basahon sa nako ang kanang imong giingon nga gihimo nga kahayag. Magsugod ta sa 1 Genesis chapter 1 verse 1 hangtod sa 4. Nang pasimula inilikha ng Diyos ang langit at ang lupa, at ang lupa ay walang anyo at walang laman, at ang kadiliman ay suma sa ibabaw ng kalaliman, at ang Espiritu ng Diyos ay suma sa ibabaw ng tubig. At sinabi ng Diyos, magkaroon ng liwanag, at nagkaroon ng liwanag. So mo ni imong giingon nga atong sa part 1 nga atong ginahisgutan. So ato ra ning gibalik karon, ato ni klarohon kung unsa nga liwanag kining gihimo sa adlaw. Si padayon, Brother Del. So mo to nga kato nga kahayag ba o kato ba nga kahayag o ang naghatag ba to nga kahayag sa unang adlaw nga moto nga ang gibuhat sa unang adlaw is ang kahayag. So kato mga kahayag ang naghatag bang kahayag ato is mao ba na ang adlaw o ang sun nga atong nakita karon o na-experience karon, Brad? Kanang nagsiga karon nga kahayag. Oo, kana nga kahayag, Brad. Mao ba kana nga sun, Brad, ang mao ba na ang naghatag ng kahayag ato nga unang adlaw sa iyang pagbuhat? Kung atong sayron kung mapadayon ta sa 5 at tinawag ng Diyos ang liwanag na araw, at tinawag niya ang kadiliman na gabi, at nagkahapon at nagkaumaga ang unang araw. So doon na nagisgutan nga usa ka adlaw. Diba? Oh, tama, Brad. Nakumpleto siya, nagkahapon tapos nagkaumaga ang unang adlaw. So nanay naghisgot og unang adlaw. So ang imong pangutana ganiha kay sa atong nasayran karon, pag mingon tag usa ka adlaw is 24 oras. Tapos ang atong palatandaan o timailhan nato nga miingon tag usa ka adlaw, kanang gibasihan nato nga usidlak ang adlaw sa silangan mo salop sa kasadpan, di ba? Tama. Mao ni atong makita nga basihan nato nga miingon tag usa ka adlaw. Karon ang pangutana nimo, mao na ba na siya kanang liwanag? So ang tubag nako is dili. Kaya nga naman, diha sa 5, nagahisgot diha og unang adlaw. So kung mapadayon ta sa unahan, no? Kung mapadayon ta sa unahan, atong basahon, at sinabi ng Diyos magkaroon ng isang kalawakan sa gitna ng tubig, at mahiwalay ang tubig sa kapwa tubig, at ginawa ng Diyos ang kalawakan at hinihiwalay ang tubig sa nasa ilalim ng kalawakan sa tubig na sa itaas ng kalawakan, at nagkagayon, at tinawag ng Diyos ang kalawakan ng langit, at nagkahapon at nagkaumaga ang ikalawang araw. So nagisgot tapos sa ikaduhang adlaw, pero wa patay basihan kung mao magyud na ang adlaw nga atong nakita karon. Kay ningon ko ganiha, Ang sun. o kanang sun karon nga gitawag na tog sun, literal kanang gasiga, kanang silaw. So ningon ko ganiha nga dili, no, niabot ta sa ikaduhang adlaw, pero wa pa koy nabasa nga pamatuod nga kanang adlaw nga naman. Brother Del, ingon na ang akong tubag, no, ingon na ni ang kamatuoran kung atong lakturo nato. So di sa tamo agi dinhi sa chapter 9, kay ang ikaduhang adlaw na mas chapter verse 8. So di puta di mo laktawan sa nato kining verse 9 hantod sa verse 10, 11, 12 adto ta sa
Kana siya brother. 14. Nagisgot na na sa pagbuhat niya sa Oh. Mahitungod na siya sa pag ato lang na siyang balikan unya unsay gihimo diya sa ikatulong adlaw kaysa ikaduhang adlaw ang gihimo kalawakan man. kalawakan. Oh. Sa ikatulong adlaw ato na siyang balikan unya. Kay atong tukuyon ani kining giingon nga kahayag dinhi nga mao nay nagkwintada og usa ka adlaw, duha ka adlaw, tulo ka adlaw. So kana ba is ang nagtudlo ni ana, ang naglihok ni ana kana bang adlaw karon nga atong nakita? No? Adili kay ana day ni Brad Rodel, no? Paghimo di ay sa Dios sa kahayag mo na ang nagdumala diha nga nahimo siyang usa ka adlaw ug kagabi. Tama bro. Usa ka adlaw usa ka gabi. So nahimo siyang unang adlaw. Pero dili day na mao ang kahayag nga ginabuhat niya nga kanang adlaw nga atong nakita karon. Naaghimo na pud siya laing duha ka kahayag. Kahayag. Ilaw. Oh, bukod ana bukod ana gawas niya ng adlaw nga o kahayag nga iyang gihimo diha kay di man po nato makita nga adlaw iyang gihimo diha. Nahimo lang na siyang adlaw kay na hiwalay ang kangitngit ug ang gabi. Nahimo na siyang usa ka adlaw, nagkahapon ug nagkaumaga ang unang adlaw. Pero ang paghimo niya diha sa unang bahin is kahayag pa. So pag-abot sa 14 naghimo na po siya laing kahayag. Unsa kani nga kahayag, Brad Rodel, ko atong basahon, no? So mao na siguro ni atong basahon. Palihog. So akong basahon sa Bisaya no. Oh, sa Unya 14. maingon sa 14, unya maingon ang Dios, mutungha sa kalangitan ang kahayag aron sa pagbulag sa adlaw ug sa gabi. Ug mahimong ilhanan sa pagsugod sa mga panahon, mga adlaw ug mga tuig. So Ayan. So kani ding kuan Brad Rodel sa 14 gawas sa unang adlaw nga gihimo sa Dios ang kahayag. Pag-abot sa ikaupat naman ni siya, kaupat nga adlaw. ikaupat naman ni kaadlaw kay ang ikatulo ato pang gilabyan. Oh, ang ikaupat naman ni sa ikaupat nga adlaw naghimo na pud siya og kining lahi nga kahayag. No, duha ka kahayag atong mabasa diha, no? Duha. Ang purpose aning duha ka kahayag nga iyang gihimo Brad Rodel atong makita diri mo nay magatudlo kanato sa inadlaw, mo nay magatudlo nato sa binulan, ug mo nay magtudlo nato sa tuig. tinuig. So mo nay purpose di ay Mga timailhan na. mo nay palatandaan matod pa diri sa Tagalog version sa 14 at sinabi ng Dios magkaroon ng mga tanglaw sa kalawakan. Kay natapos man ng gihimo sa Dios sa ikatulong adlaw ang kalawakan. So pag-abot ri sa 14 ingon siya kay naa na may kalawakan Brad Rodel. Tama. So ang sunod niyang gihimo diri sa 14 bali sa ikaupat ka adlaw kay ang ikatulo ka adlaw ato nang basahon unya unsay gihimo sa Dios diha niya na mga adlaw. So sa ikaupat nga adlaw kay naa na may kalawakan ingon siya at sinabi ng Dios magkaroon ng mga tanglaw sa kalawakan ng langit. Kanang kalawakan ng langit Brad Rodel kalaparan sa kining kawanangan. Oo. Kawanangan ng langit kung sa Bisaya pa. Sa ato pa wanang kaayo ang gitawag diha, no? Tanglaw sa kalawakan ng langit upang maghiwalay sa araw sa gabi at maging pinakatanda. Timailhan ay na siya. Timailhan o pinakatanda at pinakabahagi ng panahon. So muna magbahin-bahin sa panahon. Magsugod ang atong panahon Brad Rodel o atong Siron kanang inuras at sa ato raman na nga panahon karon. Kay na namatay relo, gibahin naman na ang adlaw, gihimo na lang inuras. Pero ang unang gitudlo sa Biblia, nagtudlo siya sa adlaw, panahon sa adlaw. Mo siya palatandaan nga nagtudlo siya inadlaw, nagtudlo siya binulan, nagtudlo siya og mga tinuig. Oh. At padayon ta sa 15. At maging pinakatanglaw sa kalawakan ng langit upang tumanglaw sa ibabaw ng lupa at nagkagayon. Kining nagkagayon, Brad Rodel, kung sa Bisaya na, basa daw si Bisaya, nahitabo. Sige daw.
sa Bisaya akong basahon diri sa 15, mudanag sila sa kalangitan sa paghatag og kahayag sa kalibutan og natuman kini. Natuman di ay kana dayang nagkagayon natuman. So nahitabo, ibig So sabihin nahitabo. na namugna na. Namog na. Padayon sa 16. Para na sa Visayas, basahon gyapon ako sa Bisaya, gihimo sa Dios ang duha ka dagkong suga. So So lahi na itong kahayag lahi gihimo ko nga dito kahayag. sa unang adlaw. So ang naghatag dito kahayag dito sa unang adlaw nga yang gibuhat is dili ni mao ang san natong isbutan karon. Dili din siya dili ni mo bitaw yung isa. kuganiha nga katong adlaw mo tana kaganiha nga katubang unang adlaw mao duman na ang nagdumala ka ng adlaw karon nga atong nakita dili o saan mo na itubag si padayon. So padayon ko ang mas dako nga suga nga mohatag og kahayag kon adlaw. So ang dako Kanang mohatag dako day nga kahayag mo na ng adlaw Mo na kanang ang- silaw kay hayag man. So ang maghatag og kahayag sa sa panahon sa adlaw panahon nga adlaw o hayag, panahon nga kahayagan, kanang is dako ang- nga suga. dako nga suga. Mm. So mo na niya ang sun. Unsan Mo mo ni ang na san san karon. kung sa English. Og ang gamay nga mohatag og kahayag kon gabi nahimo usab og ang gamay nga mohatag og kahayag kon gabi so mao ni siya ang Bulan. bulan. So moon, Gitawag Mo siya. siya og duha ka buok nga kahayag, gamay og dako. kahayag, gamay og dako. So nahimo usab ang mga bituon. So So sabay dagungan. kasabay ani sa pagbuhat sa dagkong suga nahimo usab ang mga bituon. So ibig sabihin sa una nga panahon sa sa unang adlaw sa pagbuhat niya sa kahayag is ang kahayag wala pa toy gibuhat, wala pa toy ato masabtan nga wala pay adlaw, Wala pa'y bulan. wala pay ilaw ug wala pay bulan, Wala pa So, bulan, ang- wala pa between. wala pay between. So ang panahon nga kangit-ngit sa atong unang adlaw sa pagbuhat sa Dios sa kahayag is nagpasabot nga perting ngit-ngita jud. Ngit-ngit. Wala Ngit-ngit gi ko to. between, walay mon. Wala between, wala So, sa Lahi sa diri sa pagkabuhat na niya sa diri sa ikaupat nga adlaw, pagbuhat niya sa dagkong suga, mao ni ang suga sa adlaw ug ang suga sa gabi sabay po niya gibuhat ang between is nagpasabot nga ang kangit-ngit di ay is posible na nga medyo hayag na sa gamay tungod sa mga between ug tungod pud sa mon nga yang gibuhat nga gamay suga. murag ni danag sa gamay. So kay kini di ay adlaw nga ato nakita karon nga silaw Brad Rodel ug kanang bulan nga makita po nato sa panahon sa gabi kay di po nato na makita sa panahon sa adlaw. Kay lupigon man siya sa Oo. kahayag sa dakong suga. Dako mang suga. Lupigon siya sa kahayag kay dako man ning adlaw. So ang ginutukoy diri nga dakong suga is mo ni ang adlaw. Oo, nga ang ato ginutukoy makita. diri nga dakong suga is kanang adlaw. Nagpasabot nga dakong suga mas kusog Mas- ang iyang mas kusog. kahayag kaysa Gamay suga. gamayng suga. Sa Gamao ato pa, ang bulan. kining bulan Brad Rodel, aduna di siya kahayag. Nganong gitawag man siya gamay suga? So Dai ba ang atong nahibaw-an karon nga ang nagpahayag na ba sa bulan kanang adlaw? tama. Dai ba? So kini siya lain na po siya nga bahin nga atong hisgutan. Ang lain na muna ba? Ato na siyang kamatudan pero sa lain nga video na pod. Oo. Ang ato lang Tukion karon. is Kang kanos agi Kung- mo nang kanos gihimo o sa ikapilang adlaw ba gihimo ang kanang adlaw o nga Oo. kiningsan nga atong mm, nakita o na experience karon. yan, makatunan. Ang kahayag sa unang adlaw is wala pa experience kay wala pa tana. Buhat. Mm. So pasabot na sa unang panahon di ay nga ang sa unang adlaw nga gibuhat ang kahayag is wala pa to ang sun. Dili Wala ang pa. sun ang naghatag og kahayag. Dili. Kahayag lang to Kahayag siya. lang. Kahayag lang to ang gibuhat sa Dios. Ug ang kangit-ngit wala pa boy kahayag nga masking gamay nga ma-experience ato or makita Mm, or mo danag gamay man lang kay Okay. wala pa ang mon ug ang mga bituin. wala pa. So, sa ato pa na Sa ikaupat pa din nga adlaw ni ma-experience o makita o gibuhat sa Ginoo ang dagkong suga nga magpahayag sa adlaw sa panahon nga adlaw ug ang gamay nga suga mao magpahayag sa gabi ug giubanan sa mga bituon. yan. So, So klaro no og naay mga ikadugang siguro sa mga makakita nini no pwede pud mo dugang pero kung naaman mi kulang pod is mas maayo nga mudugang pod ang katong doon na po'y mas labaw nga nasayod niini. Pero sa among nakita nga ang adlaw di ay nga kini atong adlaw nga nakita karon nga masilaw
didto na din ni gihimo sa Dios sa ikaupat nga adlaw. Tama, Doon na Brad nay Rodel, tama. nagbanggit ang Dios og adlaw nga panahon nga adlaw sa diyang gihimo po ninyang adlaw nga kining masilaw. So nagbanggit na og siguro kini Brad Rodel sa ako po nga nasayran is dili ni panahon nato kining adlaw nga paghimo sa kahayag dili panahon nato ni nga 24 oras siguro, no Brad Rodel? Kay wala pa man pud ni ang nining panahon na paghimo sa Dios sa kahayag. Wala pa man pud mahimo ning adlaw karon nga gitawag og sun ug ang bituon ug ang sumala sa tong nagtun-an, Brad, nga ang sa unang adlaw nga gibuhat niya is wala pa ang sun ug ang bulan bulan. ug ang bituon. Subot pasabot nga lahi ni sa adlaw nga atong experience karon ug sa ilang sa adlaw sa panahon sa pagbuhat sa Ginoo. So lahi ni dili ni ang atong panahon nga adlaw karon Brad Rodel is kung atong kwintahon 24 oras sa gina siya. O sa atong panahon karon. Dili na siya pareho sa panahon sa Dios. Pagbuhat sa pagbuhat. adlaw nga pagbuhat sa Dios. Dili sa sama na ingana ka kadali sa panahon sa pag-adlaw sa pagbuhat sa Dios is dugay. Dili sama sa to karon nga dali lang mahuman atong adlaw karon. 24 oras sa gani. 24 oras lang. Atong adlaw sa mao nay ang atong timailhan is kining adlaw nga gihimo sa Dios nga mo'y nagtudlo og timailhan sa panahon. Sa panahon nagtudlo siya panahon sa adlaw, nagtudlo po siya og panahon sa mga katuigan. So bago moabot ang katuigan, wagi ba nagbinulan? Wagi pa nagbinulan. Wagi ginagbinulan. So atong dugang gamay nga maski sa sa ikaupat nga adlaw naman, sige sugutan sama sa atong natun-an nga sa ikaupat nga adlaw gibuhat ang dagkong suga nga mao na ang sun. So dili pasabot nga sa ikaupat pud nga adlaw nga gibuhat na ang sun nga didto na pud nga may ikaupat nga adlaw pa man taman di sa ikaunom gibuhat ang pagbuhat sa Ginoo. So dili pasabot nga dito sa ikaupat nga adlaw ang basihan na pud is kato na pong adlaw nga yang gibuhat dili mao ra gihapon. Dugay gyapon nga panahon dili tong adlaw nga dili wala siya magbase kining adlaw nga yang gibuhat. Wala dili ni mao ibasihan. Wala siya nga magbase ang adlaw nga iyang panahon sa iyang panahon nga adlaw. Sa iyang panahon. Kay kini siya nga adlaw nga yang gibuhat aron lang kini nga natay timailhan sa atong panahon. Mo ni magtudlo sa atong panahon. Sa atong panahon. Dili ni siya mo'y panahon sa dili sa kumbaga atong aron maklaro na to is dili siya mao nga adlaw musalop ang isa ka adlaw nga kanang literal nga adlaw is kanang sun. Musalop na siya mao na dili na sa pasabot nga mao nang adlaw pod nga nahuman pod ang Ginoo sa pagbuhat sa ikaupat nga adlaw o sa ikalima nga adlaw. So dili na siya lahi siya nga adlaw. Lahi nga panahon gyapon. Lahi nga panahon. Taas o dugay nga panahon ang pagbuhat sa ikalima gyapon nga adlaw. Lahi man ang panahon sa Dios ug sa ang panahon nato. No. Lahi ang panahon sa Dios ug ang panahon nato. Kay ang panahon sa Dios is diya pa lang ako nato makita sa chapter 1 verse 3 is naghimo siya kahayag mao'y nagbahin sa kangitngit, mo'y nagpahiwalay diya sa kangitngit ug nahimo siyang ang kangitngit nahimo nga gabi ug ang kahayag gitawag niya pud og adlaw buntag, no, gitawag niya adlaw para ang kahayag para ato maklaro nga sa primerong adlaw nga pagbuhat niya kahayag is dili pasabot nga 24 oras lang na nga mahuman. Dugay na siya nga panahon nga mosangko. Dugay siya nga panahon nga mahuman ang kahayag hangtod sa pupuli na pud ang kagabi. Anong nakaingon man ta na Brad Rodel? Tungod kay sa diyang gihimo na sa Dios ang tao. Is nganong naanay mga sagbot, naanay prutas. Tama. Di kung pito lang nag-adlaw, dili pa mudako ang unsa may kanon ni Adan? Wala pa, dili pa mutubo. Kay niingon man siya diya sa sunod nga bahin Rodel. Kung atong ipadayon diya sa kining 21 ni sa 20. Sa 20. Sa 18 man ka na stop ato.
So atong tiwason tong sa atong tiwason o balikan nato sa 18 nga gipahimutang sa Dios kini nga mga butang sa kalangitan aron sa paghatag og kahayag sa kalibutan kon adlaw o gabi. So mo tong dagkong suga o gamayng suga ug aron sa pagbulag sa kahayag ug sa kangitngit. So og nakita sa Dios nga maayo kini. Sa 19 milabay ang kagabinon ug unya miabot ang kabuntagon. Mao kadto ang ikaupat nga adlaw. So dito sa ikaupat ka adlaw gihimo ang adlaw nga masilaw karon ug ang bulan ug ang mga kabituonan. Tama brad, tama. Sumala sa atong nabasa. Ipadayon Padayon ta sa 20. 20. Unya miingon ang Dios, mapuno sa nagkalaing-laing mga mananap ang katubigan og manglupad sa kahanginan ang nagkalanglaing mga mananap. Busa gihimo sa Dios ang dagkong mga mananap sa tubig og ang tanang matang sa mga mananap nga nagpuyo sa tubig. Apil ang tanang matang sa mga mananap nga galupad. Og nakita sa Dios nga maayo kini. Unya ipanalanginan niya kining tanan nga nag-ingon sanay kamo og pagpadaghan kamong mga mananap sa tubig og mga mananap nga galupad milabay ang kagabinon og unya miabot ang kabuntagon mao kadto ang ikalimang adlaw sumoto yang gibuhat sa ikalimang adlaw. Padayon ta unya miingon ang Dios mutungha ang nagkalain-laing mga mananap diha sa yuta. So nagbuhat po sa yuta. Ang mga hayop nga buhi-unon o ang mga hayop nga ihalas. So ang pasabot nga ang mga hayop katong kini mga hayop nga buhi-unon is katong kinanan og alaga. Then ang kini mga hayop nga ihalas is katong latagaw lang nga dili kinanan buhion sa dili kinanan amumahon. Og ang mga hayop nga nagkamang og ang nagtuman og natuman kini. Gibuhat sa Dios kining tanan nga mga mananap sumala sa ilang matang og nakita niya nga maayo kini. Padayon tas 26 unya maingon ang Dios buhaton nato ang tawo sama sa atong dagway. Magmando sila sa mga isda sa dagat, mga langgam sa kalangitan, mga mananap sa tibuok kalibutan nga buhionon man og ihalas man og ang tanang nagkamang sa yuta. Busa gimugna sa Dios ang tawo. So para ni mag-amuma atong gimugna sa Dios nga mga hayop nga amumahon, gibuhat niya ang tawo. So mao tong gibuhat niya ang tawo, lalaki o babae nga sama sa iyang dagway. Sa 28 gipanalanginan niya sila nga nag-ingon, sanay kamo og pagdaghan aron malukop sa inyong kaliwatan ang kalibutan. Dumalahan ninyo kini og kamo ang magmando sa tanang matang sa mananap sa tubig, sa kalangitan o sa yuta man. Sa 29, unya maingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang mga tanom nga adunay liso og tanang bunga sa mga kahoy. Ingon man ang iyang pagkaon. O gihatag ko usab sa tanang mga mananap sa yuta o sa kalangitan ang lunhaw tanom ingon sa ilang pagkaon og natuman kini. So para ilas 31 gitan-aw sa Dios ang tanan niyang gibuhat og nakita niya nga maayo gayud kini. Milabay ang kagabinon unya miabot ang kabuntagon. So mao kadto ang ikaunom nga adlaw. So sa ikaunom ka adlaw gihimo sa Dios ang tawo. So lakip ang dagan siya gihimo diyan niyo pagkasunod. Sa ikaunom nga adlaw. Si kaunom ka adlaw dagan siyang usa pa tong nakita din eh. Sa ikaunom ka adlaw gihimo sa Dios ang tawo. No? Unya sa 29 gihatag ko kaninyo ang tanang mga tanom nga adunay liso og gihatag din niya. No, sa ato pa ang paghimo gid niya sa tawo sa ikaunom ka adlaw kanang tawo ra gid ang gihimo. Kaya kini basbas naman niya ang nadungag dire. Gibasbasan naman lang niya. No, pag-abot sa 20 sa 29. So gibuhat niya ang tao diha ra gid sa ikaunom na kaadlaw. Wa na sila ang gihimo diha. Wala na. Kay gibuhat niya ang nga kuan. So kung ibutan nato literal gina siya Brad Rodel nga sa ikaunom ka adlaw gihimo ang tawo.
wa mo putay mabasa diha nga si Adan niagi og kabata. Wala. Wala no? So gibuhat niya largo nga Tao tao, na. forma largo. Oh, sa ato pa paghimo niya sa tao, kunya kay wala pa may pananim. Unsa may kauno ni Adan ato? Sa nagpasabot nga dili na panahon sa ato kanang ikapito kanang usa ka semana, dili na to na Dili na to sama na, sa atong panahon. oh, dili na sama sa atong panahon kanang pagmugna sa Dios sa tanang butang sulod sa unom ka adlaw. Kay kung pareho na sa atong panahon nga pituro unom ka adlaw sulod sa usa ka semana. Ang pag-abot sa Dios basaha chapter 2. Gibuhat ato sa balikan ang kuan no sa pagbuhat niya sa mga prutas o sa mga kuan. Sa prutas. Nga kini siya gibuhat na siya sa Dito na gibuhat niya sa ikatulong adlaw. oh kanang mga prutas, kanang So, mga pananim. So pag-abot diri sa paghuman niya himo sa tao, nagbasbas na siya. Bas ang gipantagaan niya og Gihatag na niya pagdumala. dumala. Oh, ang tao niadtong tanan niyang gihimo. No? Tanan niyang gihimo. Kumbaga iyan ang gihatag sa tao ang monay kanang Karapatan, karapatan, katungdanan. katungdanan. Kumbaga siya nay Magdumala. og magdumala sa Tanan mga niyang tanang gihimo niya. Oh. Sa mga kahoy, sa inyong mga liso. Nya, kung ato nang iliteral pagsabot Rodel nga pagka ikaunom ka adlaw, limbawa ang langit ug ang yuta nasa primerong adlaw ug mga tanang mga butang ini. Sa ikalima na gipangkuan niyang mga hayop sa dagat, sa mala ug sa dagat sa ikalima ka adlaw. Kay ikaupat ka adlaw kanang bulan bituon og adlaw nga ato makita. Oo. Pagka sa ikalima ka adlaw kana mga hayop na sa mala ug sa dagat. Nya pagka ikaunom ang tao na. Tao. Nya ug ato nang isipon nga usaran ang kasimana sa ato ang panahon. Unsa ang pagtubo? Pag-abot sa Dios kay wa pa man paulan ni. Wa pa motubo ang binhi. Chapter 2 ato basahon. Unsa may kauno ni Adan? Unsa may hardin? Unsa may matawag nga hardin nga gibutang naman ni sa Dios ang tao paghuman niya himo, gibutang niya dito sa garden. Paunsa man nga naanay garden, anang sulod lang sa 5 ka adlaw. No? So muna atong analyze no, atong Analyson. nga Sulod sa 5 ka adlaw niya Dili. paghimo, kanang na dayon hardin. kanang sulod sa 5 ka adlaw o kanang 5 ka adlaw nga iyang pagbuhat dili Dili na na sa- sama sa atong panahon. Dili na sa Sama sa atong panahon. semana Oh. o sa isa ka semana Dili na siya mao. Mao na siya yung mga patunay nga dugay nga Mm. panahon ang Mm. pagbuhat Mabitaw nga nasulti sa dito maong ganiha nga klaseng adlaw. dugay ang panahon sa Dios sa ato nga kining semana. Oo. Nga paghimo nga gitawag na tog semana kung ang Dios nagkwenta og 7 ka adlaw, kita nagkwenta pa tog 7 ka adlaw karon so sa semana. Pero sa atong panahon. Sa atong panahon lahi na siya dito, no? Lahi na siya dito. Nga naman, ang atong basahon diri sa chapter 2 at basa sa chapter 2 magsugod, Bisaya translation. So sa chapter 2, nahuman sa Dios ang kalangitan ug ang kalibutan ug ang tanan nga mga nga anaan ini. So nahuman. Naman Sa niya. dos, nahuman niya kini sulod sa unom ka adlaw. Og mipahulay siya Di, sa tama. mipahulay siya sa ikapito nga adlaw. Mm. Ipanalanginan niya ang ikapito nga adlaw og iya kining gibalaan nga adlaw. Tungod kay niining adlaw mipahulay siya human niya gimugna ang tanan. Yan, padayon lang. So Parentas 4 mao kini ang subilanon mahitungod sa pagmugna sa kalangitan o kalibutan. Sa dihang gibugna sa Ginoong Dios ang kalibutan o ang kalangitan, wala pa ang tanan nga klase sa tanom nga nagturok sa yuta. Kay ang Ginoong Dios wala pa man nagpaulan niini o wala pa'y tawo nga maatiman niini. No, so wala pa'y tao. So wala pa'y tawo. Sa to pa kanang namugna ang tanang butang nga nahihimo ang tanang langit yuta, wala pa may tao. Layo di ang panahon paghimo sa tao. Tama. Wala pa may tao tanaw. Pero dito sa 26 na ekonom, nang tao, naghimo ng tao. No? Sa wala pa, sa lupa, ang kahoy sa parang, no? Sa 5, balay kag basa.
So dili ni siya iumbot pasabot nga sama sa tong adlaw karon sa atong panahon lagi. sa tong panahon karon nga nahuman sa ikalimang adlaw is nabuhat man to niya ang mga hayop sa tubig ug sa dagat. Then sa dili literal nga pagkaugma din buhaton niya ang tao, dugay pang panahon ay niya gibalikan. Kumbaga, Okay nga naman brother, basta balik sa 5, 2:5. so sa chapter 2 verse 5 no wala pa ang tanan klase sa tanom nga nagturok sa yuta kay ang Ginoong Dios wala pa man nagpaulan niini og wala pay tawo So nga matiman niini. naa pa di ay siya So, gihimo di ay brother Del. So Lord sa unom ka adlaw, lima sa 5 ka adlaw, sa wala pa ang tawo. wala pa ang tawo. Naa pa siya gisunod nga gihimo, walang matala. Wala lang Nagpaulan pa di ay siya. nagpaulan pa siya. Yan. Sige. Kaya sa wala pa man, So, wala pa man motorok. Subuot pasabot nga ibutang na to interval sa interval butang na to og interval haling tulad na to sa tuang panahon o sa atong simana karon butang na to gisunod na og buhat gisunod-sunod na og buhat hangtod sa ikalima. Pero murag taas-taas pa nga panahon Bago ay ang gibuhat ang tawo Asa ikaunom. sa ikaunom nga adlaw. Yan. So Kaya Ba- magpaturok pa man. magpaturok pa dugay pa Basta to, sige, paulanan pa. balik ka. So, balik ko na ko sa 5, wala pa ang tanan nga klase sa tanom nga nagturok sa yuta. Wala pa ang tanang klase nga tanom nga nagturok sa yuta. Kay ang Ginoong Dios wala pa man nagpaulan niini o wala pay tawo nga moatiman niini. Yan. Pag ikapito, So sa size apan bisan walay ulan adunay mga tubod nga nagpabasa sa yuta. Sa unya gibuhat sa Ginoong Dios ang tawo gikan sa yuta. Gihuypan niya ang ilong sa tawo sa ginhawa nga naghatag og kinabuhi og ang tawo mahimo nga buhing binuhat. so mo ni ang actual paghimo niya sa tao. Kaya ang dito sa ikaunom nga adlaw sa dito sa chapter 1, ang nakabutang nito gihimo lang sa Dios ang tao ayon sa iyang larawan. Pero ang pag-akto niya pagbuhat sa larawan, wala pay miturok niya to kay wa pa nagpaulan. So ay pa niya gi buhat sa aktual ang tao gikan sa yuta. Tapos sa utso, Sa utso, unya nagbuhat ang Ginoong Dios og halamanan. Tanamanan sa Eden, sa sidlakan og ipapuyo niya didto ang tawo nga iyang gibuhat. Og O gipatubo sa Ginoong Dios ang tanang matang sa mga kahoy nga ni nindot tan-awon og ang ilang mga bunga maayong kanon. so dili din nato pwedeng isipon Brad Rodel nga pagmingon ng Dios magkaroon ng nga prutas, dito dayon na prutas. Kay naman pud rin nga mabasa nato nga gipatubo pa. Gipatubo pa. Hmm. Kinalan pag wala pang puy mga timan. Gipatubo pa niya. Gipaulanan pa. Gipatubo pa. Nagpasabot ang paghimo day sa Dios is dili ingon nga magic. Dili Pag ingon nga magic. pag ana na naada yun dako kayong lubi, naada yun dako kayong mangga, naada yun dako kayong prutas sa mansanas. Patubuon pa day. Niagi pagpatubo sa process no. Niagi sa process. Mo nang dili nato siya ma-consider Brudel nga sulod lang sa 7 o 5 ka adlaw is naana dayon ang mga dagko kayong mga lawaan, dagko kayong mga Dili siya kahuyan. automatic. Dili siya diha. Kung automatic kung man na siya is dili siya magig patubo. Kay Magig siya bisan patubo. maski sa mga hayop nga yang gibuhat, iya man gi panalanginan nga magpadaghan kamo. So Magagi sila gamay pa. agi sila gamay. Amen. Agi sila og Amen. agi sila og Tinagsatag sa kaparisan. sa kaparisan. Oo. Tapos Magagi magdaghan. magdaghan. So dili ibig Dili sabihin nga nga kadaghan ritso silang pag sa ilang pag sa paghimo sa Dios pag sa ilang paghimo- pagbuhat sa Dios nga daghan ritso. o kanang daghan ritso. Kay dili na sa ilang dili na ingnon Dili nga. sa moingon nga Dili na sa mingon nga pagdaghan kamo. pagdaghan Sa kamo. ato pa nagsugod siya sa gamay. No, tag sa kaparisan siguro maari. No. So Dili taas pa nga. So mo na yung mga timilhan Timilhan nato nga. nga taas nga panahon Lahi pa ang panahon sa Oo. Dios kaysa ato. sa atong panahon. Kay dili na siya masulod sa atong panahon nga isa ka semana. Una nga kung doon na may gitudlo ang Dios sa ato nga unom ka adlaw sa ato nga panahon na base lang na po dito sa iyang gihimo nga sa iyang panahon nga unom pud ka adlaw siya nagtrabaho. Gituduan lang ta pero dili panahon niya nga sama sa atong panahon. Gituduan lang ta kung paunsa ta magtrabaho. No, kay nabasa man nato diha nga
ang ikaunom kaadlaw ang tao tapos sa ikapito is magpahulay gitudloan lang ta o naay guide kung paun sa siya naghimo muna na po ta maghimo pero dili pareho ang panahon. Tama. Yan. So Bali pareha ang kadugayon. so daghan tag makatuna no bisan naalan ta sa Hinesis no kay dili ni siya ingon nga kanang pagtuon nga ako ana sa nang lipas na nga panahon nga tun-an pa gid na siya dili daghan kay tag makatunan kay mao punay masunod nato sa atong mga henerasyon nga mga sumusunod natong mga atong kaliwatan. Importante na siya kay aron atong mga kaliwatan is mahibalo diha sa matuod nga kamatuoran. No dili ingon nga kanang mugna lang no kanang mag-isip lang bitaw ta basta mao na. Importante gyapon na siya mo nang nagsugod ta niini. Daghan kay tagog kinsa man nga makakita niini nga video og naamoy ikadugang no i-comment lang. Pero wala lang tayo kanang gitawag nga puntosay kay maot man na siya no. Aron makadugang mo sa pagpaambit sa uban gawas namo kami inyong matudluan inyong madungagan masiran sa inyong kahibalo it matudlo pod nato ngadto sa uban mananaw niini. Tama. So, daghang salamat no Brother Del sa kahaponon salamat sa Dios sa higayon nga gihatag kanato. Sa sunod na siguro higayon adto na punta sa ikatulong nga bahin. No? Ato ning daghan na puntang paghisgutan. Atong nahisgutan karon is mahitungod sa paglikha ng Dios sa langit at lupa at ng lahat ng naririto. No, nakay kadagdag ang Brother Del. So muna lang to. Wala na. Muna to salamat o God bless. Yan.